Hello guys, madung adlaw natong tanan. So karon ang adlaw guys, di ami sa garden kay daman sila Kuya Ajoy ni Uli. Nag-asikaso sila sa ilahang palijahan. Diya po ko dari kay ganahan ko nagtanata sa mga garden. Damas kuya nag-abono dia. Dali ra kadyo ning kate ag mga palidya. Laim lagi ning kulor ag abono ha. Yara winner na siya. Ha? Yara winner ug Yara nitrabor gihalo. Pag lumipad yan, mabungwa niya sa cellphone. Pila ni dyan? 19. Atos puting bato, humana ka nag-drone sa puting bato? Kanto na ko ron. Mobut gay ni. Das ti dinay danay. Nasa taas na? Ag mga ignorante. Aray. Ay, ang taas! Ang taas ng drone, no? 6 yan? Ay, daan ang drone! Hindi ko maabot. Hindi mo maabot. Kung siuk na lang yan, tatalong tapos lilipat patakas. Kung ako sana si Spider-Man, ganun yung nasa Eh di wow. Dara da bunga. Para siya butang ra dekay diri na pasakton ibutang ra laom. Juta ra. Ano kay para ka butang dekay uba. Oh. Pino? Di ka tumbuan. Tambak ag bunga. Kay sayang na. Katiri ra ng mga lubi na. Ang lihok ka dyan yung mga... Laig color. Tingnan mo yung tubig. Yase, iba yung kulay. Inihian ni mama mo. Excuse me. Ha? Nilagyan yan ng ito oh, nilagay. Yan oh. Alam ko na. Dahil naboboring ako ngayon, gawin mo na lang. Ba, Ano yan? Gawin mo na nabuboring. lang. Hindi. Daming alam talaga nito. Dahil naiinis ako sa mga tao, gagawin ko na lang to Mm. salad para malason sila. Bakit ka naiinis sa mga tao? Hindi nila ako mahal eh. Mahal kaya. Ang pugi mo na nga ngayon eh. Tinan mo yung buhok. Magsalamin ka. Be. Ako sa lamin gabi. Na-inlove ka na siguro no? Saan? Kanina. Kanino? Kanino nga? Wala, wag. Pagalitan ka papa mo. Erikos ubos. Lami atan awon dari kuan oy. Palidya. Hoy, sunod-sunod likse. Dara gana ngalyana o ihatag arong malingaw si Ja. Ato sugsuga kay luoy gisapot to kay giubo. Oh. Tara. Hatag ha. Pag-ilis kayo basta kag likod. Gamot yan? Laruan ni Aliana yan eh. Uy, hapit na. Hapit na, mahinog. Ladaot lagi ni. Huwag mong damihan.
Tambak agdari ah. Ligaro kami sa'yo, mamaya pag-uwi. Ha? Sabihin ko ah. Ligaro natin. Sabihin mo, ligaro ka sa amin pag-uwi. Eh, ligaro ka sa amin pag-uwi. Pinaka-favorite mong, pinaka-tam na magandang kintab-kintab. Bah. Oh, eh. Oo, kuglang tayo. Barok. Ako magbuhat eh. Wag yan. Nasagi sa ano yan, mga tanim. Hindi ka Na, magataan. pag yan, naputol. Dapat ano. Lako, Lexi. Tari agi, Lexi. Di ka maarang diha. Oo, inulit pa talaga. Uy, anak ko na. Iprank natin siya yan. Wag yan, Makati yan. Hinog na jadi ay. Te Ale! O, Te Ale! Hamday mong mama, ang layas. Sili. Day kuan kapayas kwa hinog. Hello guys, daday Miss Kalsa lagi kan Miss Garden kanitan amin kuya adoy nagkuan nagbutag abuno. Day batang grabe na ka giro kog liog ra hugawa. Nag-ilis na to gani hara ka nagipailis ha. No, mama. Gihutoy ko. Sakit ang dani murag babuak ang daghan ni ubo. Hangat. Siya na ito pagdadala ng motor. Bibo na pa may dari kaya naman po sila yasi. Maglamaw ko na may ugma ingas kuya Ajoy. Dadayos dyan po ni abot dari. Ganahan ko si Jahang hatag nga pasalubong. Hidpon kaming duha sa tiali gitagsaan mi. Nagpalapad dyan ganihag drone ignorantig duha ka bata. Nagpahilot day ko guys kay grabe di dyan maantos ag kasakit sa hang likod di nagmuubo. Mura ko gihubak nga di makaginhawag inig ubo. Sakit ka ang likod. Mo nang timing puding labay sinong umok nagpahilot ko. Praya. Dakos ka sana guys mo pay pagaman naghilot. Likod ang gipahilot kay sakit lagi inig iubo. Dakos ka sana kay grabe alibugjaw ka mag vlog dadto. Daan nanonood man pud na ha. Na ko nga ni kay arong mi kagabi ibitaw makatukog taron kay bingot pa ng ilong. Giganan jud kus pasalubong ni Janjan gitagsaan mi Ate Ali pareha pa jud mi Ate Ali. Nice ka jud pasalubong ni Janjan guys, Jan Mark. Teacher ang niya si tapos pinapasok ko siya. Ang ingay talaga ng dalawang to. Sapakin ko kayo eh. Pakten. Namot ko nila baka day na maligjang isda. Ano yung binta ng isda yase? Ano yung pagkasabi? Yung isda ba? Tambat. Tunay. Tag 100 ang kilo. Yung isa, may isa. May isa yung ano? Puti ng ikog. Isda na balon-balunan. Anong balon-balunan? Ang iklog. Ikog! Bingi ka eh. Ikog ba? Ikog is buntot. Ang ikog. Ikog is buntot. Ikog yun sa Bisaya. Sa Tagalog, ano sa Tagalog? Ikog. Buntot. Sige, matumba. Uwi na kasi hapon na. Hapon na guys. Maura na yung vlog rong adawa guys. Kay lain lagi ang lawas. Salamat sa yung pagtanaw guys. Ndiya, maura na yung vlog. Salamat guys. Amping mong tanan. God bless na tong tanan. Amping mo asaman mo karon. Bye guys. Thank you for watching. Bye bye. Bye.